Mayong buntag mga boss. Natas Bantayan Island karon. Nya kay adlaw na tawhon nato, nya mapoy pag-abot nato. Atong unang pangitaon, ngita to simbahan kay managputa. Kauban nato nga asawa. Sige boss, tara. Eh. Tara. Karon kay manamantag ampo nga salamat sa ato ang adlaw nga tawhan. Mapay pag-abot, mamahaw sa ta mga boss. Pag tinagutuma. Sagay motor padung-pudpek. Nyara. Karon mga boss, nindot sa tag simbahan, nya kilid sa simbahan, public market na. Pwede rag arita mamahaw dayon. 40 kilo. Pila? 40. Scallops? Ito. Chorizo, may chorizo sila. Kenapa? Ada chorizo sausage. Happy birthday to me. Will the birthday ni? May udto mga boss, karon nakuha na to nga kanang mo mag island hopping ta kay imbis magpa-register ang midari nya na may nauna nga nag ni ari dari nagkuwang sila og tao mo to nga kami nindot na lang mi unya nindot pud ang kuan sa tourism mga boss kay sila mo yung pahiluna jud nimo nya usa pud nindot ang panahon kay di init madag-umon mayo ang pagbiyahe na to mga boss. Karon mga boss, tara. Dito ba may Igbaw. Pilang tao pre? May pang DJ boy ah. May tayo 5 tayong 5. Kaya nga, uy. Ayan, kay pasagdan siya, kay gigit na. Arag. Mamaya tapos sa atin.
Oh, mana? Sa motulo lagi Ay, oh, ang ino. Kuan mga alas 9 o alas 7. Welcome to Manila. Anong dala? Hello, good morning, ma'am. Kaya nila picture niya. Picture niya tadi situ. Ginawa kang ala. Lempo. Scallops. Puso and lato. Yo! Welcome to cliff jumping. Tara! Dari kuhan. Ito lang po na dito. Ha? Sa una, sinawa na. Maikid mo dito? Maikid mo dito? Nasa miglubig ito. Pagtugdang na ho. Tubig na ba? Doon las tubig ba?